Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. May buntag sanda. Unsa toyo? Naibaw ko, ati. Niya karon din si Madam Doria. Wa siya din niya. Oh, nga nawa man niyo mo siya pasudla. Di lagi ko gusto nga masuko ang atong anak ni Vino. Lisod ba ng sabton, ha? Ay, Sandra, darling. Unsa na unya ikasulti ni Agwa? Palabihon mo ang bation sa uban kaysa atong anak. Sandra, Husto na. Basta di ko gusto nga doon na pay laing tao nga musod ini atong unit. Period. Dili gusto si Sandra. Nga may musod lang tao din silang unit. Gipagkalaing tao na dahi ko niya. Pero wala sila mahibaw. Ganyan ako sa suod. Nagkalusot ko sa kamay nga gingi sila pultahan. Tol kay usad ko karon katubig. Oh. Manipayon din eh. Tinglig mahibaw ko niya. Ganyan tubig. Musod ko na ng dekorasyon nga jar. Unsa to? Murag may misud sa jar. darling. Ay, bulagaw na ko, ha? Asa man ka? Abahin negosyo. Magigmeet ko sa akong sinaligan din sa wapata mamauli. Ayaw pagdugay ha kay ako rang usa. Kadiyo lagi ko, ha? Bye, amping din ha? Ayaw ba yung pagdugay ha? Oo, lagi. Dali ra ko. Kamahanan ang akong anak. Di amoy usap pa lang kasi managikan siyang pagkatao. Makalakaw na og makasulti. Ug may kahumpa sa paglupad. Pero, kiunsa niya pagdadi ni si Madam Doria? Usa ka tiyanak ang akong anak. Batiog naong ka nang giingon nilang tiyanak, pero si baby, kwapa ang akong anak. Sa ato padili siya usa ka tiyanak. Nga nungo pa man sila mang mata. Udto na gud. Wa ko tumang akong anak. Paabuton ko lang ang iyang pagmata. Kaya ako sa pangutanon ko nga nung niya si Madam Doria. Makalibo ka. Makapahibog. Wa ko makasabot. Higayon ko na magkapaduli, Doria. Tol kay adlaw pa. Nahibaw ko tikatog karon oras sa mga alagad ni Satanas. Mugawas ko kinay gikan ni Jar akong gisudlan. Nila ko sa baba sa Jar. Tubig. Oh, nakikita na ko si Sandra. Musul ko balik. May biawas ka tubig. Uy. Wa lagi. Mura man tong tubig. Oh, basa ang baba sa jar. Basa cute. Wansi mo di pasabot sa nakita. Sa maning dapita. Suwaw man tayong palibot. Green pa ang color sa sikaan ng mga suka nga nagpalibot. Nga nagpalibot ining akong nahimutangan. Dili ko maklaro tungod sa kasuwaw. Pero, kining gitumban ko. Murag bildo. Ibalhin ka unya na mo sa kadakong aquarium. Kung mahuman na unya to. Niana ko sa sud sa usa ka dako kaayong aquarium. Kinuo ko. Mao na tingali ni ang gingon nila ni Upa ug Poroy. Ila kong gipaon kang agwa. Dili. Dili mahimo nga magkasuod din si agwa. Mamiligro ang iyang kinabuhi. Pagawas ako ninyo! Hapon na. Hapit na mag-alas 5. Wa pagkit mabalik si Divino.
Og sila sab si Madam Doria og ang akong anak. Wa pa sad mang mata. Tagon ko, Stevino. Nga nagdukay mo kasi, ha? Muna yung giingon nga dali. Mahapit naman mo gabi, eh. Oh. Hello. Hello, darling, Sandra. Naalam mi diha paingon. Unsa to, Divino? Ni ana mo diri paingon? Ano, may kauban ka? Makatabang ni nato. Ang akong kauban karon, ilabi na sa atong anak. Kinsa ba na? Si Padre Jose. Unsa? Atong pabunyagan ng bata diha sa ato. No! Oh, Sandra, Dili ko musugot. Dili, ha? Og ayaw nagpalahusa diri, ha? Aron way da utang mahitabuan ang paria. Nakasabot ka, Divino, ha? Ayaw na ilahus diri. Kinsay di ka salty mo, mami? Baby, nagmata ka na di ay. Kinsa to ka salty mo? Ang imong daddy. Kinsay iyang kauban? Kuan, kakanang usa kuno ka pari. Ayaw pa dayon na ang pare. Ayaw yun, mami. Kung dili ka gusto masuko ko nimo. Ha? Oo, baby. Di na ko sila padayon nun. Tumana gid ang akong gibaon, mami. Oo, anak. Tumanon ko. Daghang salamat. Kasaligan ka gidi ay. Abi ko bagdili ka mahinumdum na ako. Oh. Zandra? Madam Doria? Oh, unsa pagkahitabuan nga ni ako man dinhi? Ang akong anak ba ang nagdani mo? Gusto ka, mami. Ako ang nagdaniya din eh. Giluwas ko siya kay siya ang akong rayna. Unsa? O kinahanglan nga mo tahod kaniya. Kay kung dili, may dautang may tabo ni mo ni daddy. Kung mo imong gusto, anak. Oh, tahoron ko si Madam Doria. Madam, kung may kinahanglanon ka, sultiin lang ko. Maayo kon mao ka na, Zandra. Gikan karon, ulipon ko na ikaw. Ayaw magsugot, Sandra. Agwa! Nganong nakasuot siya, mami? Dili ako nagpasuot niya, anak. dali, Padre. Dali. Aso! Aso! Kama! Padre, Aso! ni Padre. Tamag! Tabang! Padre Jose! Ayaw ka malaga sa Divino. Wala ko daw ang pari. Ilawas na siya sa ospital. O pati man sa mga doktor. Kaya ko, mabalik ko sa inyong kundo. Si Sandra, paliw ko agwa. Tingali kong si Metabo niya. Ako na bahala niya. Diyan na mo. Uy, galit lang siyang nawa. Oops! Abli, pultahan silang kwarto. Asa na ka mga sakop niya sa talas. Si Sandra! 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 Ni ako! Tabangan ti ka! Alsahon ti ka! Ihatod ka sa ospital! Hain naman si Jeric Meroy. Tuwa man to sa gawas, Ma'am Hilda. Nagpaabot nila ni Agwa og Lenazil. Pasudla na siya kay gabi na. Ako na bitatong giingnan nga pasudlon, ma'am. At to naman kuno siya dito. Ako na lang pasagdan. Nahala, sige. Panihapon na lang unya mo kay musakan ako sa taas, ha? Ma'am. Ay. Asa na ka itong agad tong duha ka tao nila, Nazil? Hangtod doon, wa pa man gihapon mabalik si Agwa nga nangita niya. Hay. Unsa ba sa ning superhero oy? Di man dayon makakita sa iyang gipangita og naa ang kontra. Dili hinumpat yun. Hay. Ako tong tawagos direct. Aron makapanihapon nami. Ayay! Plato man ang may kagay.
Gilungkam ka sa iring ang among sudan ni Jirik. Karon kang iring nga ka. Ha. Hay! Ngayang imagi! Oh. Bata! Oh. Bata kang tinuod? Shh! Hoy! Hoy! Bata ka ba tinuod ya? Shh! Hoy! Bata kang tinuod? Hala! Hala ka! May si Mahinoon. Pero, ang tingog, perteng bati ah. Bati pa sa ako. Pero, gibaw isang sa hitsura. Kay gwapa. Oy! Naa! May agikik Mahinoon. Ay! Shh! Hoy! Nagpatong ka man diha sa lamisa. Oy! Kanawag ya! Oy! Tempa sa ha? Tinuod ka ba yung bata? Tinuod ko'y. Mga untanoy miroy. Oy! Nakailabas akong pangan? Oy! Wa ba ka ako magdamgos ha? Wa, oy. Be. Basig, di ba tiri ka ha? O gibutag kag tuyo ni Jirik din hi? Ang hadlokon ko? Mahadlok ka ba nako? Tutuki ko, Miroy. Noy! Meroy! Noy! Batig now! Batig now! Kinsay batig now ni Meroy? Ako? Palayo! Palayo! Ikaw Noy ha? Batik kay kag komedya Noy da? Gipatian ka day ka nako Noy? Gilang, moabot lang adlaw. Nga ang mga batig now, bati lang gihapon. Hoy! Direk! Di ikaw akong kainanong batig now oy! Dili ikaw! Kung dili ka lang! Hala! Naunsa ka? Noy Meroy? Misiga man ko ng mata mo diha nga nagtutok sa lamesa. Huwag ka makakita sa bata diha, Jirek. Ibabaw sa lamesa nga bati kag naong unya. Mutabi! Ay, bida ni mo na Miroy, oy. Panawain lang gud ka ng klaro-klaro ba? Di kay imo pag kong lingaw-lingawan og istorya. Ay, tinuod na akong kisulti, Jirek, oy. May nakita kong bata din higit sa ibabaw sa lamesa. May patong niya, nagdayapir pa. Unya, naghukas. Sao man ako pagtuo nga. Imposible man kayo nang gitabi ni mo diha. Bata nga nagdayapir. Naabot din Ayaw kong binuangi diha ni Miroy. Mga una ta, oy. Di lang nato pabuton to si Agwa. Hindi bitaw tugot mon. Di man to sama nato. Sige na ni Miroy. Manihapon na ta. Ay, nawa akong gutom, Jeric. Ayaw binuang da ni Miroy. Sige na, dali na kay aron manghipos tag sayo, aron makapahuway dayon ta. Sandra? Iya ka. Oo. Si Agwa ang nagpahibaw na kung nga niya ka din sa emergency room. O, sinita po na ito, Divino. Unsa? Ayaw paghilag. Kalimti ang nahitabo. Ang importante nga niya, luwas ka na og way daot ang nahitabo nimo. Pero ang atong anak. Kalimti siya. Demonya tong bata. Sandra, darling, di tagabaan niya, oy. Tungod kay hinanib siya sa demonya nga si Doria. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!